kining mga bata mao ni siya ang gideklarar ni Kristo nga mao'y tag-iya sa gingharian sa langit. Niya ang mga dagko unsa man unsa may gideklarar ni Kristo para sa mga dagko kanang di na bata ba? Wa mo kibaw? Kung ang mga bata mao'y tag-iya sa gingharian sa langit, ang mga dagko unsa man mao'y mga impiernohonon. Muna nga niingos Kristo, unless you become like these children, you cannot enter the kingdom of heaven. Importante kaayo ni nga kamatuoran kay daghan ra ba nato impiernohonon pagyod, di pagyod mahigugmas mga bata. Kana lang mentality daan nga kinahanglan duha ra gyud ka bata ang among ianak sa among kaminyoon. Kana mo na number 1 nga mentality nga makapaimpierno. Kay ngano man ang ikatulo ngadto sa pataas nga gidaghanon sa bata, din ama na sila mo higugma. Magbutang dag limit. Nya ikaduha nga mentality nga ang bata way buot kinahanglan disiplinahon, pinaagi og badlong, yaw-yaw, control, latos, kusi. Ana. Mahigid ng disiplinahon kay mag-anad na, mudako na nga way buot, way batasan. Na. Kanang mentality ha, mao na sa nailaing impiernohonon. Ano man mo diha? Tugtog naman lang mo. Okay, lingay mong tupad ning na saman dili ka impiernohonon. Wow na. So unsa may buhaton? Ang una kinig yung sundo nato ang batasan sa usa ka bata nga niya diri sa atong unang pagbasa. Unsa may batasan sa bata dinhi sa unang pagbasa nga gipakita nga magsigi ra gyud og sunod unsay maayo. Ingnang Josue, kinahanglan wa gyud mo'y sala kay silutan mo sa Ginoo. Dili mi magpakasala, moalagad mis Ginoo. Sundon gyud ninyo ang tanang sugo sa Ginoo. Sundon namo ang tanang sugo sa Ginoo. Di ba kana mga bata anak na sila? Ingnon nimo sila, unsa may inyong gusto, Ginoo o yawa? Sa itubag sa mga bata, automatic na Ginoo. Ana. Kamo magpanagana pa mo. Sa Ginoo o yawa. Unsa man ang pamakak sa Ginoo na sa yawa, diretso ginadin sa yawa. Ana ginang mga bata. Nya kamo dili mo mamakak, mamakak. Sultim sana sila. Beka mo kano be? Unsa man ang libak sa yawa o sa Ginoo? Na hinay kay tinubagan. Mga bata titso gina kuso ginang tingog be usbon ako. Unsa man ang panglibak sa yawa sa Ginoo? Very good children. Unya dili mo manglibak. Libak. Kanang sige pangigi anang mga kwarta o kanang mga yuta. Kinsa man ang batasan sa Ginoo sa yawa. Dili mo mga igihan. Kanang pa-colors buhok o kiskis kilay unsa man ang buhata sa Ginoo sa yawa. Tanawa di ba ni sugod na mo di na mo tingog gano man mo justify naman di sad padiruoy kanang kuan mo sa ni padergod lain sa kay tanaw na tungnaw nga bati kitag naong wa na sugod na mo diha kisam say gasulti nimong bati kag naong kung dili ka magpa-colors buhok nga bati kag naong kung di ka mangiskis o mamadlis anang imong kilay kisa may gasulti nimo ana na anas Bible gisulti nas Ginoo
gihonghong na sa Espiritu Santo dili oy ang gasulti nimo ana ang mga nagnegosyo anang pa-colors buhok, ang nagnegosyo anang paputis naong o kanang pamadlis kilay, maunay gasigig sulti nga bati kag naong basta di ka mangiski sa imong kilay o magpa-colors imong buhok kay haron mahalin ang ilang gibaligya. Kanang pagpalit og slat unsa man na nga buhat sa Ginoo o sa yawa. Onya, namalit na mong slat. Oh, very good. Salamat ha. Kinsay naka-apil ani. Ang atong halin sa SBF DAG diabot na 41,323 ka slats. Oh, pakpak. Ang atong dako-dako pa man din ang atong Divine Wisdom and Development Kutob Rarabani ugmang adlawa Domingo 6,000 atong gibaligya tag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 3,927 na. Pakpak. Naapay 2,073 ka slots. Mamalit pa mo children. Sige, pamalit pa mo karon kay ato ning hotdon karon di tani paaboton ugma. Gamay lang ana 2,073 ka slots tag 100 ragon agod. Niya ug ang tanan akong subscriber aning akong YouTube channel, wa pa nailabot sa Facebook, wa pa nailabot sa kanang mga vloggers nga nagsigig post sa atong homily, daghan sang ni follow diha. Daghan kay na sila 163,000 na. Sus og mamalit lang nag-slots aning SBF DAG wa na hurot dayon pero nganong wa may nipalit kay wa ta magpuyo sa magbata. Kabantay mo ng bata ako naagim sa ko pagkabata mahinomdom jud ko kapila gyud ko gilatusan ni mama kanang mo anak migtabuan maninda diha maligya sa among mga baligya. Di ba daghan man kay na ibitay-bitay dayon mga duaan, mga truck-truck, inana. Wa ko kay bawog na ba may kwarta, wa ba basta akong mahinumduman, wa mi hapit sudan, ana. Kada semana wa mi hapit sudan. Pero makakita kay ko nang truck-truck, ng mga pusil-pusil. Sugo dayon kog hangyo ni mama ba nga magpapalit. Yes mama, ay sige palit ang watay kwarta. Hilak dayon na sige agas luha hangtod makusian na lang ko hangtod malatusan na lang ko kay gusto jud kong mopalit wa na ko maghunahunag na abay kwarta wa kabantay mo muna batasas bata mo na kamo bisag wa mo'y kwarta pamalit mo slot hilak yun inasus di jud ko kapalit. Magsigi man og kwenta unyag mo palit ko ani unyag akong kuan ang akong budget ana wa na patay na kadiya. Pero adto na gani sa gadget sa mga sinina mga TV mga appliances mangutang yun mangutang magsigi gid anang utang-utang bayad-bayad hangtod na lang noon perti na nagdepresyon ang uban sige anang utang musangko pa usahay diri simbahan nga rispare hangyo pa padel tabang ko bayad sa kong utang na mao na ni ron. O magiging palit og slot ako na nang imong pabayaron. My point is sundo nato ang Ginoo bahala nag-unsay mahitabo. Mao sa nay batasan ni Mama Mary mo nay gipasunod ni Moises og ni Josue sa mga tao sa Israel. Subo lang palandungon kay ang mga Israelita misalikway sa Ginoo sa makadaghang higayon mao nang nangamatay sila. Kita sad kada nato sa likway sa Ginoo kada nato supak sa iyang kabubuton mga matay sadta. Ang bata cute gyud kay nang bata kay ngano man musunod gid na siya unsay sugo sa mama o sa papa. Kanang batang gamay ba iniging mo tanan na ari na ta bisag gaduwa pa na siya diha biyaan ginang iyang giduaan kabantay mo
Pero kamo na manimba na ta ang labonon, pertindakanan labonon. Ay sunod lang kung semana mosabot ra ng Ginoo. Mamatay bitaw pagkagabi ida. Pragod ninyo god ka sunod buwan na lang ko palit og slot. Sige, matay gyud ka karong gabi na. Di juga kapalit. Diya bitay ni text nako ingon din siya. Father, naa pa nang imong kuan pamanto kato pamantong 4 slot challenge. Naa pa na imong 4 slot challenge karong month end. Nya ako naman tong gi-close nako. Oy, close naman sa hala kalain month end pa man akong sweldo god Father. Nako sige, i-reserve lang tika. Pagka month end na ingon siya Father, pwede partial lang usa. Nako sige, mura sa dig appliance na utang-utang. Nako sige, okay ra basta gitali na tika dito. Reserve na ka, abdi na ni motivasyon na. Pagdangtan na sa sunod buwan sa Pader mauna nalimot ako ba do na ba to sa gisat sa Pader mauna ni ang final nga kuan akong 4 slot challenge. Nako oy very good pero nalimot ako good. Pero believe ko ato diya kay iyag yung di ko ka-imagine ba usa ka buwan niyang sigig pamalandong partial usa Lord ana sunod kanina sad Lord. Doon na ba siya tulubagon ako? Wa. Doon na ba siya tulubagon sa simbahan? Sa tinuod ay wa. Pero ang iyang kasing-kasing gihimo niyang obligado ngadtos Ginoo. Mao nay nindot kanabang iobligar nato ang atong kaugalingon sa pagbuhat og maayo ngadtos Ginoo dili lang sa atong isig katao o kaha para sa kaayuhan sa kaugalingon. Kay na mga uban nato mingon kinahanglan jud kong mosimba birthday ra ba nako karon. Unya di ka mag-birthday, di lang ka mo simba. Kinahanglan jud ko mag-rosaryo kay mo take ra ba kog board exam. Og di aday kay take sa board exam, di gid ka mag-rosaryo kada adlaw. No? Muadto jud kog simala, muadto ko og asa pa na aron lang jud ko maayo ani akong cancer. Ug wa gid kay cancer, di gid ka muadto. Ana. Labi na gyud mayon pasayloon mangumpisal dayon. Kumpisal ko Pader ngano man na magukoy pak sakit Pader operahanan ko nya kinahanglan jud ko mangumpisal ug di gid ka operahanan di gyud ka mangumpisal kaluoy mao na ang rason nganong mobuhat tag maayo tungod kay ang Ginoo gasigig hatag nato og maayo ug siya sad maoy mohukom nato ug kinsa ray makabuhat ani ang mga tawo ra gyud nga sama sa gagmayng bata og nahigugma sa mga bata dili magsigig kontra sa mga bata o kaha musalikway sa pagdawat og bag-ong bata pinaagig abortion og mga artificial contraceptives ato ning wagtangon tanan aron mobaha ang grasyas Ginoo kay ang mga bata mo'y tag-iya sa gingharian sa langit. Nindog na ta.